sabi ko, ni bake, mula lang ko, ne, nasawa ko, well na lang. Lumukayot natin, nangasawa ko. So, nagkasar kami, Jay Kapilya, Iglesia ni Cristo. Kit na nagsikog ni, bake, so, Jay ko, nanto ni, Tolentino, isote, purot ko. Napaman nga, nalpasa ang kwan. Diyan maka-aquatic security. Gawin ako yung lukusor. Saan? Wala na dyan kasensing ko. Ada trabaho dyan, Balwarte. Kontraksyon. Uy, wala, umayag ka road. Sa urip ko. Papa mga dyan, Balwarte. Tabas, turot. Tabas, turot. Kukanti kayo. Hindi nalpasti kay kayo. Amin. Nga nitan. Uroot. Na dalusan ti Balwarte. Ita. So, te perang kwatik. May isang buildingan. Di Balwarte. Paman. Mga nalpas ti Balwarte construction. Nalpasin. Ito ta. Nag-newsman na. Ito nag-newsman. Ito newsman. Bagat may. Nagito ko pero para sa ito newsman. Jaryo! Masaman. Wala na. Inya nga klase ka Jaryo. Bulga. Inquirer man. Banawag. Pa may umisa. Din nalpas ang kawan. Nalpas suman ti bote lang daw ko. Bote. Pamanga ko. Iduduran ti ko. Bote landok. Bote. Malo nga sa kilo. Landok. 8. Wala, may mo kilo doon. Din nalpas na kilo. Nalpas na kilo lagi ti landok ko yun. Ipanjay jack shop. Tata, di nalpasa nga kwan. Ne, marit na tibagi ka. Sa tibaro ko. Manja kaya sa kaya di kwan. Pagamuan, malagip ko. Nya nga ta, pigpis nga ta balok. Padasa man ta balok. Tata, di nagkuha ko na. Para sa balutan. First time nga nabalutak. Pa mga kalutok, dahil ta, may dua pa daw pag nanapal bisikleta. Balot. Ingata. Balot. Sigwa ko. Balot. So, pagkakita ta. Ada bike ko nga gamit ngem empadawat da dayta nga bike. Dayta suki nga nakwat puso na. Kay dayta nga bike kay kwa wala na je akim bagi. Tang. Aga. Amom ta bisikleta? Amok. Data ni. Bagi man. Ni. Nakong awmate kwa. Awmate pabay ko dayta bike. Bagi mo. So, intin na data ko. Bagan, kaglakon. Isilugan mo ta pamon. So, yung data, agbaday ka nga kwan. Nga, panaglako balutin. Iti puunak, basit pa lang. Above to 100 pieces lang. Di, kuha na. Di, 100 pieces. Idi, 7 pesos lang tikwa, tinata. Ilakok sa pulo. Ganata, luwat dakilin. So, tata, tipuran, 10, malutok, ilakok 15. Yan ta, 15 ti
presyo ti balot. So ti pagkukwak iti gabiyag mi ti kada inaldaw. Iti oras ti paglutok ti balot ket 1:30. Namalpas ang makaluto alas 4, ito uulog ko ti balay. Palagra ko. Mapan ti unang rutaek, Gabriela. Santo papakasatuyen, pabantay, mapana niya marsyas, delikasis. Iso ti pagsambayak, agaw awidak, ti 3:30 ti parbangon. So ti palagaw awi ko, 3:30 ti parbangon. Agriringak ti gana alas 11. Di tinapas masama kanya at palagrala ko sa balot. Mas kaya tinda pa yung dagitay susukik nga lalo no. So break iti beber house. So dati nagagat nga gumatang iti balot. Pasalamat ak kinapo Diyos. Nakalagsyada ng kalayon ingganat ta. Ket dato'y pagbalbalot ko. So iti pag-alak ti pabiyag ti pamilya ingganat ta. Jack, Technical Master Sergeant Tolentino, nga dating army, the construction worker, the balwarte, buti landok, newsman, tatka, balot,
Ket daytoy ti biagko nga agnanayon ingganat inggana.